Sa Isaias 45 bersikulo 24, nagpahinumdom sa matag usa kanato nga diha lamang sa Ginoo atong maangkon ang tinuod nga kadaugan ug tinuod nga gahom igsuon, ug wala nilain pa. Apan ang mga tawo igsuon nga nagbaliwala niini, ang mga tawo igsuon nga nasilag sa Ginoo, maulawan gayud ug magantos sa panahon nga sila mawala na dinhi sa kalibutan. Maong igsuon samtang may panahon pa, samtang buhi pa ikaw, ayaw gyud ibaliwala ang Ginoo. Tagai og importante, tagai og importansya ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hatagi og panahon ang Ginoo nga ikaw mosimba og moalagad ug mutuo ug mudawat nga matinud-anon kaniya, aron ikaw makaangkon og tinuod nga kadaugan ug imong maangkon ang gahom, ang kalipay nga tinuod nga adunay ganti nga gisaad ug giandam ang Ginoo alang sa matag usa kanato. Kung gusto ka igsuon nga dili ka maulawan, kung gusto ka igsuon nga dili isalikway inag-abot niya na nga panahon, ayaw ibaliwala ang Ginoo ug tagai kini og bilis sa imong kinabuhi ug alagad nga matinud-anon ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.